Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og mahigugmaon makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa malangit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga hangtod niining taknaa padayon paghihapon nga sabod dinhis kahanginan tuguti o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Diyos nga ang mga tao nga naa karon sila mga puloy-anan nga nagapaminaw niini nga programa. Mabless sila Ginoo nga pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa unahan sa pinakamin portion sa atong programa, magaiban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning basahon ni kana na ang okay, daghang kayong salamat Brother Steve Ulantige sa imuhang pagkontak sa ako din, no? Okay, di ko na lang ni basahon ning imuhang kuan kanini ang imuha diring message kay nagtawag ka naman gyud niya. Thank you so much gyud diha sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon ambot kaha sir og unsa pod kahay paghuna-huna sa ako nga apuhan, kay ang akong apuhan sir mananabtan magudni og unya bisan asa sa kapilya og nganha sa balay kuha-kuhaon man siya dili man gyud na malikayan nga naa gid mag-atubang anang larawan. Bahala na siya kay pertigid niya kagabi nga paminawa. Pero wa gid siya tingog-tingog, naniid lang ko, wa lang sadgyod pod ko niya, nagtandog pero ang tinuod nakasabot gud to. Pero ambot og unsay iyahang mahimong desisyon sa inyong pagbatbat sa mahitungod sa larawan. Salamat sir. Si Bernid Aini, inyo sad ni gyud nga tigpaminawan sa inyong programa. Okay, daghang salamat Brother Bernie. Okay, ni apatay basahon Brad Libby, tinuod gyud niha adlaw gayud akong liog gipaak sa mga taong dili nato makita, mga taong gamhanan maura ni akong giantos niining kalibutan sa amigo ni Brother Libby. Okay, daghang salamat higala bisan ingon ana ang imong estados kinabuhi. Pero amo gina nga girespeto ang imuhang text diri gibasa namo tungod kay bisan pa niya na usakas nahimog gyud nga avid listener ug ang Ginoo na lang gyud ang igo sa imong sitwasyon, no? Okay, patay basahon maayo unta sir og nauna na ang inyong relihiyon. Unsaon manggod nga awahiraman mao na hinungdan nga ang mga tao sa nag-una gyud nga relihiyon nidawat anang mahitungod anang larawan unya di ay dili man na gitugot dinha sa Biblia.
kinsa may mabasol ni ana nga wa man ang tao ni ana nagdahom nga mao di ay na. Wa gilay sa mabasol ana. Unang basulon ang mga leader. Kaya nga naman, imbis tudluas tinuod, ang gitudlo bakak. Ikaduhang basulon kamo. O bitaw nag-ingon na Ginoo iwali maing balita kay unya sa tibuok kalibutan. Ang tuyo unta as Ginoo makabati o makadungog mo, makahibalo mo. Pero tinuod na nakabati naman mo, nakahibalo naman mo, nakadungog naman mo, nag-ingos Ginoo ay paghihiyang inyong kasing-kasing pagkadungog niyo siyang pulong. So dili na lang ta magbinasulay, mahitungod anang nauna o naulahi ang tinuod pagasulti susihag tinuod bagyod nga kamo mo'y naguna. Di ba kay wa man tay lain nga mahimog gyud nga timbangan ug sukdanan ang Biblia ra man gyud, no? Well, sa dili pa ta mo irog sa unahan atong pasalamatan di ay ang Advent Drops Water Refilling Station nga naa mahamutang sa Mohon, Paho, Daan Bantayan, Cebu, no? Busang kamo diha og naay mga events ninyo dinha, mga kasal o unsa na dinha nga mga party-party ninyo, testingin ninyo, sulay ninyo, no? Kanina ang Advent Drops Water Refilling Station na mahamutang sa Mohon, Paho, Daan Bantayan, Cebu, no? Unya kinini ang siguro sa sunod mangayo may og official number sa ilang kuan kay basin og naa say ingnon ta lang pagkasulti nga naay among mga kailang mag-order makahatag mi sa inyohang number, no? Okay, apay text ang atong basahon. Okay. Kana sir, sure gid hinuon ko nga mahubog gid ang tao nga maminaw ana kay diri lang sa amoa i-house to house man gid ng larawan. Unya igabot gikag balay, igabot ditog balay, perti pong lipaya. Manguban sad ang mga bata kay mo paisnak man sad. Unya mura ba og wa na lang gyud huna-hunaas tao kung husto ba o dili ng ilang gibuhat. Kadlawon pa, bisag magtaligsik, magpayong kay ihatod ngadto sa laing balay. Okay, sagdi lang, no? Okay, ni apatay basahon. Tak-tak yung atuli sa akong ugangan ana sir. Kay upat man gyud ni kabuok ning iya, may dako, may dako-dako, may gamay, may gamay-gamay. O niya, iya magyud ning pahinungdan matag alas 6 sa hapon o alas 5 sa buntag. Kada gyud na hapon magpahinungod siya. Pero ambot og unsay iyahang pagbati nga nakadungog man gyud siya kay pagsugod gid ninyo og sulti ana diha man dayon siya naabot man sa balay. Unya giingnan ni Mrs. nga lingkod ragud diri ma, unya na lang ta magistoryahanay og mahuman ni nga programa. Milingkod man pud siya na minaw gyud og okay. Some text missing na og. So salamat kayo. Sagdi lang. Dili ta magapas nga ang tao mutuo. Dili ta magapas nga ang tao gyud modawat. Ang atong apason nga ang tao nakadungog kay ang pagtuog ang pagdawat personal desisyon kana sa tao nga nakadungog sa maayong balita, no? Okay, last text nga akong basahon. Kuya John, muanhi ka ba sa camping diri sa Kinatarkan kay daghan gyud ang lantaw-lantaw nga makita ka. Sorry gyud in town gyud kaayo, no? Maglisod gyud dili gyud ko makaanha kay unsaon man nga giapiki gyud ko sa akong lihok. Unya may man to sa unang panahon kay pwede ra magkuang ko murag suroy-suroy lang ako aba, sightseeing lang. Karon dili na gid in town na mada boyno maka lighot ko adtog layo aw kana mga official schedule na gid na. Karong Bernes larga ko paingon sa Leyte tungod kay fellowship sa Bilyaba July 6, no? Ilang fellowship unya naka-book naman gid pod na daan
So wa gid koy time nga bisan na lang gani gud unta tong naapay time isag Bernes pa moanha na lang ko sa kinatarkan aron makasud-ong sad ko sa mga kalihukan diha sa camping sa youth camp kay naabot man diha gani ang taga Mandawi. Pero sorry lang gyud kayo unsaon nga wa magig koy time pag anha diha no. Pag anha diha. Okay. Niay akong ipakapin nga text. Kuya John, pwede ba diri ka makapanabado sa amo sa among church ko? Sorry gyud kayo kay tuwa ko ana sa Bilyabaliti kay ilang fellowship no. Okay, thank you so much kayo sa tanan nga mga nag-text dire. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone. Mas maayo sad siguro Brother Libby nga imo usa pod nga malili ang ato dihang monitor aron atong mahibaluan ang atong mahibaluan ang diining lagdapita o lugara o nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Kutob sa naglantaw karon, kutob sa naminaw karon sa ato nga program kinasingkasing mo namo mahigala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mong kapadangat nga rin namo ni Brother John og mga mensahe, no? Padangat na diri higala ang inyong mga messages kay ato ng pagabasahon. Okay. Atong nakita din si Brother Ronelo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Ngadto sab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nagview niining programa. God bless sa tanan. Okay, niapod si Sister Rosaline Mainit. Mayong gabi na usab sa inyo diha kuya. God bless sa tanan. Okay, niasad si Brother Jeffrey Arrogante. Mayong gabi and God bless all sa tanan listeners, viewers, and our handsome broadcasters. Thank you so much imo pagsultis tinuod Brother Jeffrey. Salamat po kayo ni Brother Jeffrey Barjon kay Yerbring kasyot sob din ato ang programa. Yes, oo. Unya, thank you pero sa kansikan rami ni mo Brother Jeffrey. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Niya po yung mga heart o mga kamot nga nagpray. Niya sad si Sister Leah Muniez. Amigo mana ninyong duha. Oy! Amigo man ninyong duha. Oy! Niya, diya po si Day Ellen Tununing Abrese. Mayong gabi padayon yun kami. Pagpamati diri sa Kabilaw, Carlis Iloilo. Wow, mayong gabi sa lang taga Kabilaw, Carlis Iloilo, no? Bisan tuod og panagsarata maka-receive og message gikan nila pero this time naagid tayo na-receive gikan sa Kabilaw, Carlis Iloilo. So maayong gabi sa inyong tanan diha, no? Last na mo gid diha ang isang tambong sa inyong asosasyon, no? Salamat kayo sa inyong pagdawat sa amo diha. Ako din i-greet og happy birthday Brother John si Brother Jumil Rosasinia or Elder Mrs. Dawan sa Kadawan karon. Oo, so, mga happy birthday bro. Adventist na sa ni Brother Jumil, happy birthday from birthday. Jesus is a hope. Okay, niya pa itong basaw niya po si Sister Robilin Villaganas ni Cesario. Good evening sa inyong duha absent. Si Isaw kay stranded. Stranded si Brad Isaw. Na stranded ay mads. Ingon kay Birnis pa mo manguli dari. Mo lagi na stranded lagi. Pressure, no? Na low pressure. Murag siguntos iyang pahibaw nga Birnis na lang po siya diri mauli. No? Nya, salamat man sa inyong pagkupkup sa tanan ginakong mga pag-umangkon nga naa sa inyo kasal ra magud tuyo man. Unya salamat nga gitagaan gid ninyo og enjoyment ang mga bata, mga batan-on nga nakatabok kid sa isla sa kuan. Salamat sa inyong pambot nga nagkuha sila. Thank you good ninyo ni Parituto dia sa ni Parinunoy, no?
Salamat po sa inyo nga pag-adapt diha sa ni Brother Isaw kay mahug mo nag-inyong inadapt kay wa po lain nga kaduulan maliban og ari sa bihiya kay naay daghang katabok-tabukan pero ana nagani sa isla kamura gyud og si Parinonoy diha mo'y maduulan na. Salamat sa inyong pag-adapt diha ni Isaw. Okay, niya po si Lorito G.R. Lucina. Mayong gabi ninyo diha, Brad. Greet lang ko nila ni Tatay Atilano Estrira o Nanay Lourdes Estrira nga karon naminaw sa inyong programa karon sa tanang taga Zion Church, Campo San Francisco, Camotes. Salamat kayo no sa tanan taga San Francisco, Camotes nga naminaw karon og labi na sa mga Lucina family. Okay, di pag mensahe, ilagya po ning mensahe ato ning tanahon. Okay, salamat sa pagbasa, Brad. God bless sa inyo diha og sa tanan naminaw og nagtan-aw sa inyo karon. Niya pod si Imelda Buratso. Mayong gabi sa inyo diha, Brad John o Brad Libby, watching from Buayahan, Medellin. So, mayong gabi sa tanang taga Buayahan. Ni Asad Celine of Keria. Mayong gabi na usab ninyo Kuya John o Kuya Libby. So, salamat kayo sa pagsunod kanunay Sister Lynn of Keria. Okay, ni Asad si Naomi Noemi Mantos. Hello. Okay, good evening sa Sister Noemi. Aniya, magandang gabi po. Naminaw mi karon si Papa Sani Mantos. Ako din iyan ning anak ni Brother Sani Mantos. Brother Sani, may gabi ni mo. Ato maginda gyang amigo gyud kayo Brother Libby. Kanya kamo gyud ana moy taas kayo og pinagsamahan kay dugay-dugay masad gyud ka dito sa Napog. Duwa mi dito sa una dito. Onya si Brother Sunny Mantos, iya din ning anak si Noemi. Okay. Salamat kayo Sister Noemi. Unya salamat sa inyo pagbiyo. Okay, ato ning lilion makadali ang pikas nga screen mga higala ato ning tanaw no. Okay, karon lang ako basahon ato sang ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, kining atong kuan sa ato ning gidiscuss kagabi mga kaigsuonan no mahitungod sa pangutana, mahitungod lagi sa kini ang larawan unya iya man ning gipalo up ni Noli. Pero ang kuan ani niya Norberto unya Noli kuno ang naandan diha sa ilaha ano si Brother Noli. Salamat kayo no. Unya wala nay problema Brother Noli. Mahitungod diha sa imuhang mga text kay kasabot man ko nga imo pong gilabanan ang imong pagtuo. Pero taga-imi og pagsabot nga ang amo diring gibasihan ang mga gipasabot og nahisulat sa Biblia. Meaning nga ikahimuot man o dili sa mga naminaw basta nga nahibaw mo nga gikan na og naa na sa Biblia. Okay, salamat Brother Nuli, no? Okay, ato ning basahon. Dili man di ay makaluwas ang mga larawan, sir. Maluwas mo anang inyong relihiyon. Sinuli ni. Okay, akong balikan na. Dili man di ay makaluwas ang larawan, sir. Maluwas mo sa inyong relihiyon. Noli ni. Kuya dagang kayong salamat, Brother Noli. Now, unya, okay na to, kalimti na to, kay mura magud og nakalabay ka og hait-hait nga istorya sa kuha. Kay napay imuha nga rason nga manghilabot man mo nga wa man mo'y labot sa amo sa ato ng pag-text-text. Unya, salamat po nga bisag na tense ka, pero nakasabot ragi ka kadugayan, no? Kasabot ragi ka kadugayan. So, ayog kabalak ka may tungod na kay og sa Tagalog pa, di man ta magtanim ng sama.
at galit sa ating loob. Natural ra na nga mopagawa na ikatens pagkahumana na wa na, no? Nya salamat gyud kayo. Kunya sige, hulat ko sa imong yamar kung magpadala kag Biblia kay ako kang padad-an og Biblia kay naapay habilin nga Biblia. Mahurot na gay ng mga Biblia og padala panghatag. Mohangyo na pod ko adtong nakakuan o pwede pa ba kapamaraig mi og otro kay importante magod ng Biblia nga naibasihan sa taog. Ikaduha kana na ang kani magong mabulto-bulto adto ta sa Philippine Bible Society mag order bubarato ra dito kaysa magpalit og tingi. Ana nga ug bulyong-bulyong madako-dako gid noon pero naa magay mga tawo nga ilang pagbati naa gid sa Biblia nga mahatod ngadto sa mga tawo. Ang uban pod naa sa kinini ang naa sa kuan sa region ministry o di bali og asa ang inyong pagbati at least nga naa mo'y napakita mintras may panahon pa. Okay, Brother Nuli, mahitungod nini nga imong pangutana nga di man di ay maluwas ang tao sa mga larawan, ya, maluwas mo ni anang inyong relihiyon. Ang tinuod, Brother Nuli, dugay-dugay naman sa gyud ni ang atong programa sa kahanginan kikan pa sa EM ngadto pa sa anganhina sa FM. Kining programa sa kuan kanina ang Jesus is a Hope nagsugod di siya didto pagdisdan bantayan sa 2007. Nagsugod ni 2007 pa ni. Unya ang kini ang maing balita 2002 man to Brother Libino nagsugod. Kanang every Friday every Saturday evening and Sunday morning. 2002 pa na. Unya kining Jesus is a Hope 2007 pa. Sa sinugdanan pa ni agyod sa EM ni hantod nag FM ug unya wa gyud sa gyud hinuon mahitabo nga kami nagtudlo og nagdoktrina nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Wala. Ug unya lahi sa mga panghuna-huna sa uban nga sila ra kunoy maluwas, sila ra gipakamatyan ni Kristo, sila ra gitubos lang dugo, muna nga pa sudlon ka silang relihiyon aron ka maluwas. No. Dili na mo among pagtudlo. Mahitungod niya nang imong konpadenuli sa Isaias 45:20. Gisultig yun sa Biblia. Nagampo sa mga larawang mga linilok, nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Busa kun kaluwasan gani ang ato nga gikinahanglan, dili gyud ta makalaom nga ang tao maluwas pinaagi diha sa larawan. Unya ayaw lang pod og huna-hunaa nga kamo gidaot, gibirahan mo kay gipasabot raman mo sa niya sa Biblia kay lagi sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kining among gidiscuss diri mga butang kana nga gitudlo sa Dios diha sa balaang kasulatan. Nasayod mi nga dunay mga taong mahimuot duna po'y dili. Samas pagwali sa mga apostoles og ni Kristo sa unang panahon. Ngani gusto na gani silang batuon sa mga tao? Tanawa ra God sa buhat 2:36 ug 37 ingon sa mga apostoles ni Pedro, kinahanglan masayod na sa tinud gayud ang tibok banay sa Israel, nga si Hesukristo nga inyong gilansang sa cross. Unya tanawang 37 nagsulti ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila pag-ayo ug kanila nangutana siya nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Tanawa ha? So dili ta kapaabot nga kung giwali nato ang kamatuoran, giwali nato ang pulong sa Dios sa tanang higayon tamis pamation. Nay panahon aslom, nay panahon hang, dili sa tanang panahon tamis. Nganuman, ingon ni ana ang pulong sa Dios. Kung imong tan-aon, sumala sa Herbihanon Kapitulo 4 versikulo 12 nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Unya nahibaw magyud ka anang sulab, makasamad mo na sa panahong masamad ka di baka masakitan. Unya ingon niya na ang pulong sa Ginoo gipanginsama sa espadang duhay sulab, in other words double blade. Nganuman ang gipasabot sa usa ka sulab kun imong
lapason ang sugo sa Dios pagasilutan ka. Ug imong tumanon ang pulong sa Dios, mamaluwas ka. Busa magpili ra ka asa kaniini nga sulab, sa sulab sa pagsupak o sa sulab sa pagtuman. Nganuman, kay kana na ang unsay imong mapili, pulos na naay reward. Karon, mahitungod aning mga bahina, ang pulong sa Dios kung ginasulti ni ginawali, may panahon nga masakitan o masamaran ta. Kay mo naigi kuan dinhis Ginoo. Karon ha, sumala sa Harbihanon 3:15 ug makadungog makabati na tas pulong si Ginoo, dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Mo nay gustos Ginoo. Ug kun imong tan-awon ang Santiago 1:21 nga busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pulong sa Ginoo ipadawat madtud pa arang makaluwas sa inyong mga kalag. Karon kay naghisgot man nig kaluwasan kay imo pangutana ang mga larawan, sir, dili makaluwas kanang inyong relihiyon, maluwas mo. Sultian ta mo wala gitaw nga maluwas pinagi sa relihiyon. Kay kung ang tao maluwas pa pinagi sa mga pinagi sa relihiyon, naanay laing manluluwas ang relihiyon ug si Kristo. Sa Biblia wa gilain nga gipasabot nga manluluwas ug makaluwas, si Kristo lamang gayud. Kung imong basahon ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, nagsulti nga wala nay lain pa nga ngalan ubos silong sa landong sa langit nga pinaagi ng mga luwas kita, kundi pinaagi lang gyud na kang Kristo. Busa diha lamang kang Kristo ang tao maluwas. Ayaw mo paguna-huna nga diha mo sa inyong relihiyon maluwas mo. Ayaw mo paguna-huna nga diha sa inyong pundok sudlan kay aron mo maluwas mo. No. Kay walay relihiyon o pundok nga makaluwas tao, kay ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug dili pinaagi sa relihiyon. Tandaan ninyo kana. Balikan ako kaning gihisgutan sumala sa Buhat 16, Buhat 16:30 ug 31. Kung imo ni siyang tun-an pag-ayo kining mga bahina sa tibuok kinatibuk-an dinhi, sa pagpangwali ni Apostol Pablo sa pulong sa Dios, niabot sa punto nga giinitan siya sa mga kadagkuan. Muna nga di ta kasiguro sa atong pagwalis pulong sino nga ang tanang mga tao mahimuot na mainit nimo. Hantod miabot sa punto nga si Apostol Pablo gipriso nila. Gipriso dili tungod kay nagbuhat og dautan, gipriso dili tungod kay nakabuhat og sala, kundi gipriso si Pablo tungod lang sa iyang pagsulti sa kamatuoran. Muna nga sa atong kapanahunan, muabot ang panahon gyud, muabot ang higayon kapag nagsulti ka sa kamatuoran, nagsulti ka sa pulong sa Dios, bilanggoon pud ka. Timan ininyo na. Kay mo man din hitabo sa unas panahon nila ng mga apostolis, mahitabo po ni sa atong kapanahonan, dili man karon, pero timan inyo mahitabo gyud kini. Sa diha nga isulti na maayong balita ang pulong sa kamaturan, ilhon kang nasayop ka hangtod moabot ka didto sa kulungan. Karon sa didto na si Silas o si Apostol Pablo sa bilangguan, wala gyud makapugong sa ila ang mga rihas sa pagsulti sa kamatuoran. Nganuman, duna na may daghang mga tawo na una na dito gibilanggo, mga tawo na nga mga brutal ang uban na, mga tawo nga dito sa sulod nagkalain-lain ang mga salaod nga ilang nahimo, dito sa sulod nagkalain-lain ang mga kaso nga ilang giatubang. Ug unya sa ilang sitwasyon, wa nila mahaya og basula ang Ginoo nga nagwali sila sa iyang pulong, pero nganong nabilanggo na kulong man hinuon sila. Giwali ni San Pablo dito ang pulong sa Diyos sa kulungan. Ni anang pagkagabi, dunay milagro. Tanawan niyo ragod ang Buhat 16, basahan niyo na tibo kapitulo. Dunay milagro. Kay ang manulunda may bisita dito sa bilangguan. Ning adto. So ayaw mo pagunahuna nga ang Ginoo dili mag-uban sa bisan unsa nga senaryos kinabuhi o asan dapita. Sa diha nga ni didto ang manulunda, naabli ang tanang mga pultahan sa bilangguan. O unya sa pagkaabli na, tsansa unta to, panahon unta to, nga ang mga binilanggo manglaya sila. Mga kaigsunan sa atong kapanahonan, daghay mga naaron sa rihas
nga nabilanggo tungod sa mga kasalanan, ha? Timan-igid ninyo na nga wa gilain nga makaabli sa mga riha sa kasaypanan ug kasalanan si Ginoong Hesus lamang. Gustos Ginoo nga kita luwason gikan sa kulungan sa mga sala. Gustos Ginoong luwason ta gikan sa kulungan sa pagkadautan. Gitagaan tas Ginoo og agyanan nga ang mga pultahan iyang pag-aablihan aron ta makaagi palayo ug motalikod ta sa sala. Well, balik ta. Niabot ang punto nga ang Gilgad misusi na kanang magrubing na ba ug unya iyang namatikdan nga ang mga pultahan na nga abli na ug unya gihuna-huna sa maong God on duty nga tulubagon magud niya kay nang layas na, ha? Ang mga binalanggo mo nang kining paghuna-huna ba pagka binalian di na bagay nga ato nang himuo ug unya milanit si Pablo sa ang Gilgad sa iyang espada kay wa pa malagi armalay, wa pa may 45 357 sa una, wa pa may kuan kana na ang wala pa may Iki 47. Milanit siya sa iyang espada kay usam nis na ilang mga deadly weapons ni sa unang panahon. Ang tuyo niya nga magpakamatay na lang siya kay aron dili siya manubag atong mga binalanggo nga nang layas na. So gisinggitan siya ni Pablo nga ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon kay di araming tanan. Og unya mga kaigsunan nangayo og suga kini maong Gilgad kay wa pa malagi si Biko natong panahon na wa pa maimbento ang kuryente. Sa diha nga ang suga na kuan ni San Pablo gikuha nila og unya nangutana siya kun imong basahon ang buhat 16:30 ug 31. Mga igsoon, unsa may akong pagabuhaton aron maluwas ako? Ang tubag ni San Pablo, tumuo ka kang Hesus ug sa imong panimalay ug maluwas ka. Wa gina magingos Pablo pagpasakop anang relihiyon na karon maluwas ka. Ngani sa diha nga nakabig si Pablo sa kamatuoran dito paingos da sa Damasco ug hangtod nga si Pablo nakulong. Daan naman na dugay naman ang namasuwat ng Roma 16:16. Ano ang Mateo 16:18? Diha na nadaan. Puingon si Pablo, tumuo ka kang Hesus ug ang imong panimalay ug maluwas ka. Busa ang pagtuo gyud, Brother Nuli, mo'y gikinahanglan diha kang Kristo. Dili ng imong relihiyon. Nga naman, tungod kay ang tao dili maluwas pinaagi sa relihiyon, kundi ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Hinumdumi sumala sa gisgutan, sumala sa Mateo 1:18 hangtod 21 nagsulti. Ang kaagi ni Hesus nahitabo sa ingon ini nga paagi. Sa diha nga si Maria kaslunon pa kang Jose, iyang nakaplagan nga nagsamkon si Maria. O tungod kay siya tao mang matarong, nakahuna-huna siya pagpakigbulag kaniya sa hilo. Apan usa ka manulunda mitungha kaniya pinagis damgo. Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gilala agisamkon lalang sa Espiritu Santo. Tanawa, lalang sa Espiritu Santo. Unya kun imo nang basahon 21 nagingon og siya imong pagganganlan sa Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga katawan gikan sa ilang mga sala. So ang tao timan-i maluwas gud siya pinaagi kang Kristo dili pinaagi sa relihiyon. Karon mga kaigsunan, ang Roma 3:23 nagsulti sanglit nakasalaman ang tanan ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ang tanan nakasa, pero ang gihisgutan sa Mateo 1:21 matud pa nga ug siya imong pagganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga tawhan gikan sa ilang mga sala. Busa hinumdumin igsoon, musugot kag sa dili, mutuo kag sa dili sa imong sitwasyon, sa atong sitwasyon, sa atong kahimtang kay kita nahulog man ta sa sala, nagkinahanglan ta og Kristo aron mo'y muusab ug mubag-o sa atong mga kinabuhi. Ug dili ingon nga maluwas ta sa atong relihiyon, kundi maluwas ta pinaagi kang Kristo kay sa pagbalik ni Kristo
dili man relihiyon mo iyang tan-awon. Ha? Di man relihiyon mo iyang pagabasihan. Tanawa ra gud pinadayag 22:12, muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Wa gud mag-ingon sumala sa iyang relihiyon, kundi sumala sa iyang mga binuhatan. Mauna, Brother Noli, hinumdumi gyud na, dili sumala o pinasikad sa relihiyon ang tao pagabalusan, kundi sumala sa iyang binuhatan. O dili lang sa mga binuhatan, kundi sa mga pulong sad nga nagagula sa atong baba. Kung atong basahon ang Mateo 12:36 o 37, busa pinaagi sa imong pulong pagamatarungon ka, o pinaagi sa imong pulong paghukman ka sa silot. Ha? Muna gisulti. Muna nga ayaw paghuna-huna nga ang mga butang nga imong gipamulong dili na mobalik nimo. Nga naman, pinaagi sa imong pulong pagamatarungon ka, o pinaagi sa imong pulong pagahukman ka sa silot. Sa samang pagkaagi sa pagbalik ni Kristo, ang matag usa ka binuhatan sa tao mo'y hatagan ni og balos dili ang matag usa ka relihiyon. Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 ug 14 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa tanang butang, ang tanan nadungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ganaha? Bantay ang sugo kay kini mao tibuok na sa tao. 14, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tag sa kabuhat sa adlaw sa paghukom. Dili nag-ingon dadon sa Dios tagsa-tag sa karelihiyon sa adlaw sa paghukom, kundi tagsa-tag sa kabuhat maayo daotan bisan pa ang tinago nga mga butang. Busa diha sa atong mga binuhatan, mauunya na mo'y magdesisyon, mo'y sukdanan og timbangan kung angay kabang maluwas o dili diha sa imong binuhatan, dili diha sa imong relihiyon. Ibalik na ko, ang tao dili maluwas pinaagi sa relihiyon, kundi ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Himoa nga si Kristo mao'y mahimong manluluwas sa imong kinabuhi, dili ang imong relihiyon. Ayaw kalimot, walay kapuslanan ang imong relihiyon, luyo ni ana imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Kung imong basahon ang Mateo 7:21-23, nag-ingon dili ang tanan mag-ingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa mananas langit. Dili gyud na garantiya nga maluwas ka kay nagampo ka Ginoo, nagsimba ka Ginoo, nangalagad ka Ginoo. No, dili. Mao bitaw nag-ingon si Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naas langit. Kumusta man, gituman mo ba ang kabubuton sa Dios karon? Kung gituman mo, sigurado langit ka. Sigurado maluwas ka kay mo na giingon ni Kristo. Sa adlaw unya nining panahon sa adlaw sa katapusan, daghan ang mga tawo mo complain, mo reklamo nga naman sila dili mga luwas. Kung imong basahon ang City 22 o 23 sa Mateo, nag-ingon, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, Ginoo Ginoo, di ba naghimo mamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani mga pagpanagna. Naghimo kang agipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Makita nimo nga kini sila suod gyud kaayo og ang Ginoo. Nga naman gipagula gud nila ang mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo. Unya kun imong basahon sa sunod nag-ingon, ug nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Timan-i ka na mga kaigsunan, kung unsa gid sila kasuod ug ang Ginoo nganuman nagkahimo sila daghang mga milagro. Ako sa makadaghan naman ko nakasaksi, nakatagamtam sa milagros Ginoo, pero bisag kausawa pa na may tabo nga nakabuhat kog milagro. Pero kining gisgutan ining bersikulo, naghimo sila mga milagro, pinagis pangalan sa Ginoo. Wa nila gihimo ang milagro tungod nila, kundi in the name of Jesus. Pero unsay giingon sa 23, niadto niyang adlaw magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan, kay wala ko kamo igkaila, hinumdumi kana. Kinsa ang makasulod sa gingarian sa langit sigon sa gisulti ni Kristo sa City 21 Mateo, ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Mo nay maluwas. Dili ang tao maluwas sa relihiyon, dili ang tao maluwas pinagis mga larawan,
kundili maluwas pinaagi kang Kristo usa aron ka maluwas ni Kristo sa adlaw sa katapusan tumana og sunda kun unsay kabubuton sa Dios. Si Brother Libby maghatag dugang pang pagpasabot pagpatinaw nini mga bahina. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So ato ning basahon ang screen ay mga pipila nga mga higala nato nga nahiduga nga naglantaw karon. Okay, ato ning tan-awon niya si Pastor Jomar Compuesto. May gabi pa sir. From Placer, Masbate. Ato ada ang murag nag-crusade matingali di inis pastor sa Placer. Kanya niya po si Leticia Donaire. Good evening, Brad John o Brad Libby, na ako'y pangutana. Unsa man nga sala ang dili mapasaylo. Sulat sa inyo. Salamat yung pagtubag from Antipolo, Albuera, Liti. God bless sa tanan nga mga nagtanaw. Okay, timan ilan ni Brother Libby kay naamatay pangutana god nga gitubag ron unya. Wala na tay time pa nga ikuha na siya pero o gusto gid ka og insigida sister walay lain nga ang sala nga dili mapasaylo kanang sala nga wa nimo kahinulsuli kaysa Isaiah 55:7 ang pasayloon sa Dios kadto mang taong nagbiya diha sa pagkadautan pero wa gay kamo biya wa nimo na hinulsuli di ka gyud na anak mapasaylo. Okay, napagay siya minsay salamat unya sa pagtubag. Si Rick Kamay Apatan, maayong gabi ninyong tanan dira ang Kolibi. Wala jud ko katiwas og paminaw ninyo gabi kay nahurot ang akong load. Salamat kay dong Eric no nga nagsunod ka sa ato nga programa. Thank you kaayo. Naot pa ang Dios magpanalangin kanimo. Niya po si MG Istoy, maayong gabi Brad. Brad John og Brad Libby. Saling lang ta sa Ginoo. Salig lang ta sa Ginoo. Niya po si Jerry na Elon. Kisa kay nagdaan ni Brad Jerry na Elon. Good evening ninyo diha Brother John o Brother Levy. O good evening sa tanan and God bless us all. So good evening Brother Jerry na Elon. Niya po si Stalwart Bin Hong. Ingna si John Dehito nga amoa ng dibatihan nga si Maria tuana sa langit ron. Online debate kay iyahaman gitira atong Sabado ang amoang doktrina. Okay, dili inyong doktrina ang akong gitira. Ang sayop ninyo nga doktrina. O gusto kag debate, wala na may COVID. Ayaw nang online nga risbugo. Karon pa lang. Dawat na naanay nagigkuan sa ako nakig-transact ana na si iya pang kuanon ang mayor kung okay bang gamiton ang Dove unya personal ako ngari sa bugo anya tiksi ko kung muari ka na kay busy ba ko basig di ka ma-entertain niya noon 3 days before usa ka muari kay ako mag-istoryahan na itaon niya mao magkana nga imo maghang pamatud-an nga si Maria tuan as langit. Manindot na pakpakan di ka na. Basi og magsugod-sugod lang ka pila na ka si CFD ang naghagad-hagad nga nangapinding ang ilang tema diri. Si Alvin Gitamundok. Si Efren kansay ko aning Efren basta aid magay na ang Adela Piña. Unya si Danny Kugtas. Unya basta kay kuana 4 o 5 na ka mga CFD naghagad-hagad dire nga hangtod ron wa gid ning tunga. Basi og mosunod ka pod gadi ka mutunga dire di ka pakita para nang online wa nay panahon pa na sa akuan panahon ra na sa COVID. Ari diri bugo unya para disidido magigha ka. Mas may na nga kuang gyud mahibaluan nimo. Kay niadtong Sabado gihisgutan ko na pag-aware sa mga membro sa inyong sayop nga doktrina. Dili kay gidaot mo, gi-aware ang mga membro. Kay tiyaw mo ba na si Maria tuan as langit? Kasi may nagdaan ni Maria dito, kamo? Sige, ako kang hulaton diris bugo.
Salamat ha. Pakpakan ti kanan ti ma. Okay, niapod si Sister Rosalyn Mainit sa Germany. Ano niapod si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Arimi sa Makiling may General Crusade kami. Please include sa inyong pagpangamuyo. Okay, ato ning lantaw ni apay okay pa nato natanaw mga higala ang mga kaigsunan kaygalaan nga nag-like o nag-heart niya si Brother Gerardo Lebetania, Brother Loloy. So, good evening. Dade, may gabi ini mo dade, uban may banji sa mga kabataan. Salamat dade, bisan pa sa imuhang kabisi diha pon, pero sa gihapon na kay time sa pag-view sa atong programa. God bless you and your family. Okay na po si Brother John Lebetania Tabugon, Rufino Moreno, Mary Grace Mungkada Mainit, Melanie Monacelio Sabruso, Dina Mansalay, Harvey Lucinicio Rivera, Vicente Likigan, Milmar Iscalicas, Arjimor Vargas, Punay Ibanez, Jake Sumalinog, Jebni Jeris Malati, Noel Gumban, og Dudje Raico, Elmodam Flores, ano niya po, Cherubilin Villaganas ni Cesario, Jeannie Rama Fermin, Ronilo Itang, Edwin Iscario, Jeffrey Arrogante, Jerry Nailon, Jufel Bronyula Dihito Miralies, Emilda Osabel Borazzo, Ronaldo Bragat, Larry Punay, Sinyo Muñoz Tequelio, Brian Son Perez, Jacob Somalinog, Aurelia Villafuente, Rosalyn Mainit, Avar Langido, Kia Humula, Uslington Jing, Dixon Makiling, mauni ato mga nakita mahigala sa screen, mga nag-love o nag-like sa ato nga programa. Okay, moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot nga di man day ta maluwas larawan, maluwas ba mo niyan ang inyong relihiyon? Bawas po siya. Nagpasabot na nga, nakasabot na siya. Di man day ta maluwas. Kana nga term pagkasulti, nagpasabot nga, nakasabot na siya. Nga di maluwas na islarawan. Sabta niya nga, ang manuluwas, maugin si Kristo. Ipag-ibasa to ni Brother John, nga nagsimba sa dili tinuod nga Dios, nga gitawag na siya Diyos, ang muyukbo, musimbas dili tinuod nga Dios, sa adlaw sa katapusan na ay saad ang Ginoo. Unsa may saad? Ang saad sa Ginoo, dili paadtuon sa langit. Basa na sa unang Korinto 6:9 o sa Galacia 5:19 hantod sa 21. Dili makasulod sa ginarian sa langit ang masimbahog Dios. Asam ni ang bahin ug di makaadto sa langit. Tuas purgatorio, dili. Mabasa pa sa Pinadiag 21:8 alang sa nagsimbag Dios ang ilang bahin ang paghiadto sa linaw sa kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Sa pa ang saad si Ginoo dili para langit, kundi para kalaglagan higala. Pero gihigugma man tas Ginoo, brother. Gihigugma man tas Ginoo, dili buot ang Dios. Dili gusto ang Dios nga malaglag ta. Kay di siya gustong maimpierno ta. Mao gani hinungdan nga gipadas ginusos ning kalibutan na kay buot sa Dios nga kitang tanan maluwas. Mo na atong mabasa sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak kabugtong aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing way katapusan. Mo na hinungdan nga gipadala sa dinhi parang maluwas ta. Aron maluwas ang gigugma gutas Ginoo. Unya ang kadtong mga Dios gitambagan tas Ginoo gipahibaw lang tandaan pinagis yung mga pulong nga kalaglagan yod ang atong sangguan. Hinungdan bitaw sa unang Korinto 10:14 nagingon San Pablo, mga anak, likay ninyo ang pagsimba sa mga Dios. Palikayan mga higala, kay di ta kalikay, di po ta kalikay sa impyerno. Nya sa unang Juan 5:21,
Mabasa po na, manahigugma, mga hinigugma, likay ninyo ang mga Dios-Dios. Okay, og maghisgot ta og relihiyon, wa may magwali diri nga maluwas ka pinaagi sa among relihiyon kay wa nay laing manluluwas. Ang manluluwas sigala mao si Kristo. O 4 dosis buhat. Wa nay laing manluluwas gipadal dis kalibutan. Si Kristo ra gyud mo'y atong manluluwas. Wa mi nagwali nga maluwas SDA kung maluwas sa pag Seventh-day Adventist pa sa among relihiyon. Din lang may magwali og Kristo. Kay maluwas naman na ita, pinaagi sa relihiyon. Ang among giwali diri, maluwas ta pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. O niya, unsa man ang pagtuo ha? Kay daghan, dawalos man ta nagtuo kang Kristo, nabay pagtuo nga di makaluwas? O naa, unsa ng pagtuo ha? Kanang pagtuo nga wala mutuman, pagtuo na nga way buhat. Sa ato pa, nagtuo kag Dios, pero wa kaning tuman sa sugos Dios. Wa nimo buhata ba? Ang ipabuhat sa atong Dios, nintuo lang ta nga naa ang Dios, pero di ta mutuman, di ta mutuos iyang gisugo nato. Unsa man pananglitan? Nagtuo tag Dios, nagsugo baya ang Dios sa Santiago 2:10 nga kung maglapas tag isa sugo, sama ra gilapas naton tanan. Sa ato pa, bot ipasabot nga ang 10 commandments intact yun na. Likaya na to ng Diyos, o niya likaya na to na ang pagsupak sa adlay nga pahulay. Kay sugo mo na niya, imo na lapas mo sa ingon man Santiago, samara nga atong gilapas ang tanan. Mato pa sa Biblia, ang sugo nagsulti nga di ka manapaw, wa ka kapanapaw pero nakapatay, nakasagiapotas kasuguan higala. Kalapas sa kasuguan. Muna nga point diha nga ang pagtuo nga dili makaluwas kanang pagtuo nga wa kamutuman sa Dios nga imong gituhuan. Gatuo gani kanya tuman ka. Naman po uban nga tuo o niya wala na nay buhat. Igo lang kuno kang mutuo luwas na gyud ka. Adis na magsilbi. Isalikwen tong kusuguan. Nag-ingon si San Pablo sa Roma 3:31. Gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo, palayo ka na, hinunoa, ipabarog, hinoo nato ang kasuguan. Ang tao may pagtuli mo bungkag de, wato gutis pagbungkag, ingos Pablo ato nung ipabarog ang kasuguan. So, may pagtuo na ta, ato nga ipabarog mga higala, bot ipasabot, ipabarog gani, atong tumanon ang gisugo sa atong Ginoo. Wa naman tayo time ni si Esterlia Monies, dili musukol, hadlok og maulawan, di na lang maghagad-hagad og di mo dayon. Esterlia Monies. Yan niya po si Syudjan Hista Abali. Salamat kayo sa inyong pagpakig-uban og sa dili pahingpit a puso ng atong tulumanon ni ang atong timsong. Mga higala, magampol kita, dalampanan o makagagahom na mga Diyos. Dagang salamat sa